Magsugod na mig Zumba, guys. Laban sa introduction, no? Hey, what's up guys? So karon guys, kay naabot na ko sa balay kay gidrop ra ko lang titaining nga ray kay napa sila buhaton nga to and ako kay naman mi Zumba karon lang Ma'am si Mercy and ilay pa vlog nako. Mapil po kog sayaw nila guys. So karon kay mag-set up sa ko sa camera guys. Di lang ko magsandal-sandal oy. Awang hulam ko sapatos puti ninyo. Ayo ikurog siya. So guys, be right back guys kay mangandam sa mga rege para madali mi kay 5 na. So guys, maato na mi guys. Kay magsumba na mi. So magsumba din mi guys. Mag-dress mi magsumba si Ma'am si Mercy ra ang naglahi. Ma, dili ka mag-dress, ma? Di ka mag-dress? Tanagot sunny boy. Sunny boy. So with chin guys, kahit na mas chin kay walay mo bantay niya sa park kasamo So be right back guys. Guys, agad namin nga rin guys. Dato kay sila guys makasana all. Hindot kay lang banday dira guys. Makasana all. So niya na ako mag-vlog guys. And magsugod na mi Zumba kay nag-ready pa sila. Namin silang isda nga parting dagkua guys. Murag swimming pool ang kuan. Ay wait lang guys. Nagko pa lang mga isda guys. So guys, karon guys. Minute number 1. Sugod na mi. Tuyok ba? Istorya. Karon guys, kasi na picture pa sila. Guys, karon guys, na picture pa sila guys. Dugay pa kay sila magsugod. So guys, magdali day ko guys no karon ini man ang Zumba guys kay. Waon makuno dito ining kay mga tumi sa Food Avenue. Right back guys. So magsugod na mig Zumba guys.
guys, balik lang may guys. So, i-play lang na kung balik guys ug mo balik na ang sounds kay putol-putol ang sounds guys tungod sa cellphone. One eternity later. So guys, karon guys mag-start na mi. So guys, kauta guys ground na kun nilang tituining kay mag-kuha na mi mga ato sa food avenue.
Hi, shout out ko niya sa mga mamananaw. Hello, 3 million viewers. Hello, shout out 3 million viewers among kailangan. Please subscribe. Guys, kanang taud-taud guys, kay mangulit namin guys, kay wadyo klaro ang sound sigari. So, be right back guys, sa musang pagmum. So guys, magbalik din may og sayaw guys, kay nanami sounds. Karon guys, kay mangulit na sad mi guys, kay bati na kayo guys, kay gamay na lang jud kaayo mi dere. Shout out sa akong friend. New friend. So guys, nangulit na mi guys, sakay mi guys, siguro tatay sinig guys.